1 minute video sa Nahandig Peak, Zamboanguita. 45 minutes gikan sa Dumaguete, 2,000 feet above sea level, 3.5 kilometers nga baklayon. Bisan magchinelas o magapahapa, kayang sakaon. Objection, Your Honor, kinsa man ang musaka sa bukid nga magapahapa. Basta, pag abot nimo sa taas, 360 degrees nga bukid ug dagat.